Hi guys! Welcome back to my channel! Galing kami doon sa aming narintahan. Tapos naisip ko kanina, parang naubos na ang bigas nila ni mama dito. Tapos, dumaan kami sa palengke kanina, bumili ako ng bigas. Kalahating bigas, bumili din ako ng isda. Bumili ako ng isda para man lang may maulam dito. Bumili din ako ng mga lamas. Eto, may suka, may luya. Sabi ng partner ko, gusto daw niyang kumain ng ganito. Kaya binilhan ko siya. Dalhin niya to sa narintahan namin. Ito. Para sa aking buhok. Kasi ayaw kong mag-shampoo muna. Bumili din ako sa gatas ni Lola. Ayan si Lola. Ayan ang aking Lola. Ayan si Lola. Tapos, bumili ako ng asukal niya. Ito lang binili ko, asukal. Mahilig si Papa sa kape, kaya binilhan ko siya ng kape. Tapos, may asukal. At saka, bumili din ako nito. Dadalhin ko to doon sa Vigil. Doon sa Lamay, sa kapatid ng papa ko. Kasi last Vigil na niya, bumili ako nito para man lang may masima-sima sila. Kung gabiin na kaayo, kadlaw na. Kay lami naman juday na isima-sima. Usap-usap sa kuan, kanang usap-usapon sa baba para dili katulgon, di ba? Kaya bumili ako nito. Eto guys, ang gatas ni Lola, tapos asukal. Ayan, budget na budget niya yan. Kasi nung nakaraan, hindi ko siya nabilhan ng asukal. Kaya dito na lang bumili sa bukid. Kaya ngayon, bumili na ako ng asukal. Hindi na ako bumili ng tinapay kasi maghapunan na. At nakalimutan ko rin bumili. Paingon misa namat yan. Lagutoy. Sama ni sampay nahon. Yap. Si Tingoy. Kisa ni baboy di ay. Tingoy. Ay man ni ngoy. Baboy, gihaw. Marigod taning para pagkuha ni Kiki na. Presintaray ni lini na. Asay lini di day Kiki. Lain tanga dito ni kubam kay pasa kay to. Paasa day ngoy. Alam ko sa ilakawa bisag hubog na kayo. Kainom gani dili maglakawa kay aron di masakitan. Di masakitan. Nawa di natumba mo di jangan bati na pagbuntag. Tinai. Sudli ang antibakterya. Tanai na Sudli. siya tanai. Pagpasukan mo. Bo, andon sul bo tanawa bo. Tanawa sa dinhi don sul. Oh. Don sul. Nagana sulod dito. Uy, di ba din ang Picasso? Amon tong blade bo. Putol-putol. Ay ba Picasso na kay manimaho man na. Dapat gigi-gigi na no. To pag idulog sigara na. Gibli di ay nakin. Yung giblit na sa akin eh. Kasi agluto na na. Ikaw, Ken? Ngoy. Sira. Ay, ikaw ngoy, agluto ngoy. Ako na lang. Ha? May bago na buang. Tukar. Naghinlo sila sa tinai kay himuon tong paklay. Nag-ihaw man sa baboy diri sa Namatyan. Kay last vigil karon. Last vigil. Kapi na mo na. Ang kanang kaldero kape Oh. Adili. nilungag. Ano na. Manungkag. Nay nilungag. Nay nilungag.
Alas 6 diri na. Kani Dani, pangas pa sila Dani para magpa Dani. Ah, so alas 6 magkatapok na ta dinhi ugma. Sayo ko din mo magapamahon ta. Sige. Puhon. Alas 8 ang kuan niya. Sino ko las 4 na sugod na kayo para kita makakaram. Kaya na din sakyanan na ihapag kuan. Kita agbuhat sa sakyanan. Ay nakontak na niyo sa munisipyo. O nang sito na ba? Sa munisipyo okay na. Ang sa sementeryo okay na pod. Pinagapon. Kanina may tutulang ako bila kulang sa inyo. Dani sa kuan, ang sa kani Dani. Galing kami doon sa may patay. Tapos umuwi kami dito para maghapunan. A few moments later. Ang last vigil na mo. Alas 2:35. Alas 2:35 na. Ang mga kaganapan dito sa kusina, magsaing na. Tapos, may nakatungtong na ininit. Magsaing na kami para sa pamahaw, para maaga kami makapamahaw. Ayan, sinaing. Natakos na mo lang. Kana mo igo. Anay daghan bahaw. Magino kay para sa'yo ta makakuan mo. Mag-init ta pugta para maghatag ta. Napamay dana no. Sige. Ayan guys. Magsaing, mag-init. Kay para mangapi. Kain tayo guys ng tinapay. Kaon tagpan. Humok na yun nakailang. Bawal magkanan yan. Humok na, parang humbaon. Humok na. Marang pugi timplahan lang. Bitsin? Gitimplahan na. O yan, lamit siya. Unod, lami. Nya. Parisan din sa pan. Di ba? Nahigupan din kapi. Lami na. Tunga ta Dani lang. Tunga ta lang. Ang iya ha. Ay mo hana ah. Kakay ay naapod. Di ba? Klaro ang among mga larawan. Larawan na larawan jud. Ali na lang. Tunga ta. Oh, bili na ako te. Ha, bili na naka. Oh, Na mahurot gini nako. gamay lang ah. Hindi na. Kaon ta. Sil, tanawa sil. Si Papa nangabi pod. Kape. Kape na na. Katunta ko femit mo dito ano. Wala diha. Oh, ni femit. Yeso ka na ni mo? Tapis kayo. Tuy pa nagto ka pagka ka. Tapis kayo. Tamis kayang kape. Tara lang. Mintas init pa. Nawa na no'y unodan na. Gamay na yung unod. Dali na kumain. Kanina mananta na siya. Tulog ko siya. Si Papa, pagkapi na insi. Ha? Mauni siya akong igagaw. Siya ang nag-atiman sa igsoon sa kong Papa nga namatay. Gikan sila sa Hingoog City. Din, mani nagbalhin na sila din diri sa
bukid. Siya si Ima. Hi. Ayan. Ano gano'n ito pala sa camera? Makapi na tayo nyo, guys. Hindi ko makain. Paano na? Kami si Mami Rich. Patra ka buok. Ayan guys, luto na nga among sudan sa pamahaw. Buntag na. So maghikay nami para sa pamahaw. Kay para pag abot sa sakyanan, ready to go na dayon mi paingon dito sa lungsod. Ayan guys, daghan salamat sa inyong tanan. Bye!